naman sa Pasig Palengke. Tama sa Pasig Palengke ang baha. Limuel. Puro siya. Kasi meron. Nebo. Sa lingwahe, oy. Loy. Ikaw sa lingwahe. Nakawin na pero. Kalain kayo. Mama, Picture. Nini dati. Madam. Ah, sarap ba itong Mercury Rapid? Limuel. Ah, sarap Mercury Rapid. Unahan pa? Unahan pag Mercury? Palagi mo po ang kalaong.
magbuan-buan po tag tubig. Pero himuwas. So, may sabon, safeguard. Masilipat kang safeguard. Nakapalit ako sa tambal para sa kasing-kasing. Anja, nakapalit ko sa gersita sa ang doktora para sa sakit sa ang abaga na. Nga ni siya. Imor siyang ipapilit sa imong abaga asa tong sakit. Mura siya kuan kanang naay. Mura siya og salon pass. Pero mahal ni siya kaya gasa kapak 350 yun siya agasad. Kuan na siya pitura ka patch. Jagang gipalit duha. Kung magbutang ka og patch sa imong abaga og asa tong sakit, tangtangan pud nimo every 24 hours sinsa pulihan na pud din ka og maingana og pulihan na pud din ka og makanang inighuman nimo ligo. Kaya gahalay ko ng abaga, nakuhaan ko nun yung trauma, yung ruptura. Kaya mang pahilo. Ang akan nabikilo ang tulis na agi lagi, kaya ako giabot. Hindi. Pag nga na lang, ang hadjang gipagusog abot mo itong dining biti, dari mo itong sige ng sakit. Diyan, gipahilot, kaya nga na, abasig maulian ni hilotong kaya napiang. Na maulian na lagi ni. Diyan ka ni, par kasing-kasing, by Suprolol, Warpirin, diyan, kuhan si Zala, Noxin, para sa kasing-kasing, nga ni Raag, gisiglan kay haram ng ibalhin sa butilya nga nadam. Diyan, kani, Ultima, kuhan ni sa vitamins and minerals with ginseng, food supplement. Balik ko ang gapalit 30 ka buok. Hindi ka ni Caltrate balik sa kabuan na ni kanipod sumapin para sa kasing-kasing. Balik gapon ko kay wa pa man gi tangtang ni doktora hanggang bang mga resita basin sunod tuig na kay pabalikan pa man ko ni sa inig kakuan February. Agwara na mapalit agarang para sa epilepsy. Kaya di man sila matabang og hanjo tong laki nga maoy didto ka nang nay Pasig. Di man sila sugot nga ni nga nagali ko nga kanang nay maintenance na dyan anahe. Kinahanglan jud ko moinom na kay ako ipira sa kasing-kasing delikado og matumba ko. Unjag maguna ang daghan ni ana. Imba ko unjag kuani madeut. Madisgrasya ko. Jadi gapon ng sugot kay mali ko no agresita sa doktor. Agibatang sa ang doktora phenobarbital 300 tablets. Unja di sila mo sugot kay ngano ko nung sobrara. Dapat ko di ko no kaabot og 300 tablets na ara sa 200 kapin. Sa mga tunhan ko ningan ko nga kamo na lamay adjust mo an naman yung 200. Di mo kuno pwede. Di ito kung pwede. Nja. Ipa-otro pa na ho. Mato pa kukuan. Quezon City. Rabi-rabi siya nagsakripisyo gapon kag iabtan ni og baha. Ara ganang tamak-tamak sa baha. Dari hapit mabot sa tuhod. Nja karong gali katuig ng tiil. Pangagod tingali ni kay nga naman ko basta makatinab kog baha lagi. Kaya arang hugawa bisag baha rin sa Manila sa dito karabing hugawa jud kay arang itima ang karang nay kuas baha sa arang bawa. Di man po ko pwede og di mo tanob kay di ko makapalit sa ang tambal. Og kahibaw palagi may magbaha dito sa Pasig dari ran ta miskuan tay-tay ni palit tambal sa ning baha ra magkalit. Da silimol pud gahapon kay nakuanan lagi minawan-uwanan. Gilantan siya gabi takigan sa mga tuwas siya kapakod ganang buntag. Mubalik man ta ko dito magparsita ko para sa ang epilepsy kay mahadag lagi ko kanang naay atakigon ko kay natagam na ko des ni agi kadtong naay wa ko nakainom sa maintenance kadtong panahon sa tinglisid pagad sa duwa pay sweldo
nakaundang ko sa kasimana kaya wa ko ning palit ana pa na okay na ko kaya wa na po ko dugi atake pila ka buwan mao to na tingara ko kay didto naman ko nilagi punit sa CR natumba ko didto nabago kagang upa di bukulan ko dari unsa pagmatanahe na tingara ko kay didto na ko sala naghigda zagi sayala na kong nanay wa man ko ka pamanti kaya CR lagi nga na ansa mo to gi suutan akong nanay sayal kay nanawag na sila og kanang may ambulansya kay abi lagi nila og mamatay na ko kay dugay ko wa ka mata sa mga to nihila ko gahapon ara dyan ang handyo sa karang nailaki nga head sa mercury dito kay arong tagaan ko pero di man dito siya muhatag nagpakailuoy na dyan ko ingan dyan ko nga gikan pa ko gioperahan sir nga na nagali ko hiniwa na rin daghan delikado mo kung di makainom jadi di siya muhatag magampo na mo ko rin sunod ka ng may makatulong ko mercury nga naay maluoy nga muhatag sir kaya ba di mo dyan maluoy kaya ba naman tapos sila nga maintenance sila kaya na amo ko'y booklet sa PWD sa ilista man na dog pila ka buok tong gipalit sa sunod na po ng palit tanawa na po nilag booklet kaya makita man itong lista na pizza nga na palit ko karong adlaw pero di magapon sila mo consider bahala na naman di naman ko sigla ko lakaw dara naman ko sigla lubog-lubog anhan ako maglakaw-lakaw karang na ako itambaw na makainom ako